Panikamot! Kay gay-gay ra makagalaban! Ay ka bala, coach. One step, 11 jump. Good! Isa pa! Come on. Manalo mo sa iyong training kay sugod na ta. Relax lang, boss. Bungi lagi na ron. Sugod na ta. Tatong sabot, ha? Nga 1 step, 11 jab. Ako'y bahala na. Kay di mo lakos ako kumuko na ni ron. Okay mga boxers, di sa tunga. Fight! Boss, budal! Ikaw bahala na! Gahi, boss. Ana! Kaya gituman, gini mo itong training. Pagbanahan di akay, di ko ka-focus. Asa naman ito itong ituluan nga 1 step, 11 jab? Sige na, coach. Balos na. Sige! Ito na! Boss, uppercut! Sige! Butingan kap! Ayaw, di ma! Sige na, barat. Huwag ko bantay na. Wag stepping ito, hana, oy. Sa ko ako. Oh, di ba? Nindot kay kong gitrine! Okay kayo, coach. Nindot pa tayo stepping nila. Nindot bitaw. Pagbantay lagi, tangaan ni mo, oy! Ano? Finish him! Gansi na kayo kuha ba? May pare, may clubs? Pwede pa rin yung nada. Oh! Kumbaga yun na lang ato na eh. Managad ko eh. Ay, vlog mo kayo eh. Balik! Talawang mo naman yan. Kumbaga yun na to na eh. Bali po ni tawanan eh!